Matod pa ni Apostol Pedro sa iyang sulat nga itong mabasa sa 1 Pedro Kapitulo 3, tudling 15. Hinunua pasidunggin ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon maayong udto mga suking tipaminaw, pagahikala baga kinikanan. Ang tulumanon nga ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya usab sa kahanginan. Uhatod kaninyo og mga katinawan ug tubag may labot na sa atong pagtuong Katoliko. Sa gihapon kini si Veritas, mao gyapon makig-uban kaninyo sa ato nang gisaad kaninyo sa miaging Domingo nga duna tay guest no sa maong tulumanon. Ato ning bag-ong nahigala usa ka kanhi no Iglesia ni Cristo og karon ipalik na no sa atong tinuhuan nga Katoliko, si Igsoon Francis Gonzales. Maayong udto, higala? Maayong udto sab kanimo, Brother Veritas, og nagapasalamat ako og imo kung gi-admit diani og imo kung ginbitar sa imong tulumanon. Okay. Kini si Igsoon Francis no mga higala. Parehas po ni nako gyud no. Gusto gyud mangita sa tinuod. Mao man gani nga sa dihang wala pa ni gyud kinibang ka-encounter o mga Catholic faith defenders o mga explanation no sa tinuoang Katoliko. Hugot gini nga nagbarug sa kapunungan din iyang napasakupan no ang Iglesia ni Cristo. Ato ning giinbitar tungod kay kini si Veritas wa pamanggod po ni masayod gyud no sa detalye gyud o kundi manggali detalye bisa na lang pipila bagkapunto ba unsa baga hidungdan nganong kini si Igsoon Francis nahibalik gyud no sa tinuhuang Katoliko o ato sa ni siyang pasultion iyang ikashare nga kaninyo no mga suking tigpaminaw sa background niya ni ini no ignon ta lang di manggali madetalye kay apiki man atong oras bisan sa brief lang no kamubo nga saysay niya sa iyang background ba ang bang kasaysayan no sa iyang pagka siya nalang explicar ani no unsa ba ni siya revert ba ni siya o convert ba gyud no kay sa iyang initial nga pamahayag nako medyo combination no may pagka revert o kinibang convert kanang revert no mga higala kana bang diboto ka nga Katoliko din ibalhin ka din ni balik ka sa Katoliko mao ba na ba no higana Igsoon Francis o kanang convert kanang ignon ta lang dili gyud ka Katoliko lain imong pagtuo niya na kuan ka na haylo ba ka o na convert ka no nadani kas pagtuo Katoliko mo na convert mao ba na Igsoon Francis. So karon Igsoon Francis palihog saysay no imong ito lang brief pa ka. Di man yun maritalye kay gamay man itong oras o panahon. Alang sa itong mga suking tigpaminaw ang imong saysayan ba no sa imong pagtuo. Gikan ka Katoliko dayon nabalhin ka kung sa imong ikaistorya ana para sa itong mga suking tigpaminaw hangtod nga may balik ka no kung sa mga hinungdan baka no nganong may balik ka no sa tinuod nga Katoliko. Salamat Igsoon nga Veritas. Makaingon ko sa akong kasinatian sa kinabuhi nga sa religious o sa atmosphere nga pangrelihiyon nga makaingon ko nga sagol gayud nga revert o convert ning akong paglalakbay as in revert in the means na dili jud ko sa ka born Protestant, born Catholic jud ko, di pa katawo ko sa
magtiayon nga Katoliko, apan makaingon ko nga convert ko kay agi sa akong pagkakatoliko, sa among pagkakatoliko, sa among banay, dili mi kaayo, as in dili pod kaayo, dili na ko gamiton ang puno nga kaayo, kundi dili gyud mi mga Katoliko. In the sense, Katoliko mi sa for the sake na lang sa biodata namo. I see. Ah, In name lang. o in name lang, as in bahalag naray mabutang sa biodata namo. O Katoliko mi kay mas daghang mga kagawsanan ang Katoliko. Wala mi sa una sa akong pagkabata na kinamdum ko, wala ko makaagig mga butang nga pwedeng makaingon to devotedly nga magyan sa usa ka Katoliko. Nakaagi kog bunyag in the sense, pero wala pa ko'y pangisip ato, pero kanang mga sumusulod nga mga kasinatian para sa konfirma, kanang apel og kanang mga Flores de Mayo, or kanang magsimban lang simba kada Domingo o kada adlaw, or sa mga kasaulugan bisag Pasko. Dili gud mi magsimba, as in ang akong pakabata gyud usa ka na ay how ang pamuyo mi, as in ang among focus sa kinabuhi mauning mabuhi mi, makakaon mi, akong papa na trabaho, kung sweldo na akong papa na ako'y madawat nga dulaan o tan-og TV, tan-og video games, mao gyud na akong kinabuhi. Sa ato pa igsuon sa di pagkampadayon, igsuon Francis, akong nasabtan, nakaingong ka nga medyo kombinasyon, no? Sa kombinasyon siguro, buti pasabot siguro nimo nga maingong kag convert ka tungod kay ang imong pagkatoliko ni adto dili pure Catholic. Pure Catholic. So maingon nato nga sa lain pong pagkapadayag mayong kang rebirth tungod kay nabunyagan man gyud kang Katoliko. Maingon meaning Katoliko ka pero wala lang ingon in action gyud sa buhat kay dili man gyud pure imong pagka-Catholic, kay maingon gud pure nga imong pagka-Catholic kanang nagsunod gyud ka, no, devoto gyud ka, no. So mo nang para sa mga sukintig paminaw murag halo-halo, no. Halo gyud. Convert at the same time rebirth sa iyang kaugalingong pagpasabot ba, no. Padayon igsoon. Kay bisan sa ubang tao nga dili pod seryoso sa pagkakatoliko, makasimba man gyud sila kada kuan, kada Domingo, pero sa amo gyud dili gyud, as in. Naabot ang panahon 9 years old na ko. I think that was 1997. Naay naabot na usa ka ministrong Baptist, pinakaunang tawong simbahan nga naabot sa among balay. Wala pa ko'y kalibutan ato, pero I wake up na ang akong papa Baptist na. So makaingon ko nga kay akong papa man ang nagdumala sa amo, ang papa man ang nag-lead sa among pamilya. Kami tanan automatic sulod nag-Baptist church. Nagdako ko ato nga usa ka Baptist, nahimo kong Baptist youth. Kauban ko sa Federation of Baptist Youth sa una, sa Pampanga. Sa Pampanga dahil minamuyo sa una. So, taman to pagka-Baptist na ko, taman 12 years old. 12 years old ko na Baptist. Pero kung napa ko sa 13 years old, pagka 13 na ako, as in, pagkatunong sa akong birthday is December 13, naka-atik na ako nga wala mo tong ang papa na ko sa akong birthday naman, yung party sige sa una god. I see. Kato di ay akong papa nakig meet sa usa ka pastor nga born again. Usa ka bagong tinukod nga simbahan, one lane o one kanto far away from our home sa una sa Pampanga, na ay usa ka simbahan nga gitukod. Og nganlan kini og Shekinah Christian Church. Usa kani ka born again church. So kauban kani sa Assembly of God Churches, mao ra ni ang iyang ngalan. Human ato, we found ourselves family worshiping God in that particular born again church, sa Shekinah Christian Church. So buti may pasabot igsuon Francis nga dili lang di kay Iglesia ni Cristo ang background nimo nga naagi ka, no. Dito sa una unsa to nga tinuhuan sa Baptist Church. Tungod kay imong father na influence sa niya na nga tinuhuan. Sige pa na yun.
Sa ikaduha is kanang mao nang born again. Ako na specific Baptist of born again. Yeah. Pero sa Bible Baptist gud mi as in. So nisulod ang akong kalibutan sa Iglesia ni Cristo pagka 13 years old pod. Wala mi magdugay sa Baptist Church, wala mi magdugay. In the sense na naay usa ka skandalo nga nahitabo ato. Ang among pastor nakaburo siya among among sister na ako. Yes. Sister, not necessarily sister sa family pero sisters ang among tawag sa among kauban nga babaye. Kung naskandalo kayo mi ato nawalhin nagkaroon ng exodus sa simbahan yon. Natulong po itong mga panahon na nga ang mga tao sa Iglesia ni Cristo nagbalay-balay o naghatag og pasugo. I see. Dayon na they had one chance to be in our home at nakausap niya ako ang father at mother ko. Kasabay ng pagbibigay ng pasugo is ang invitation nga punta ka sa gym namin sa Sepong Bulaon gym. That's the name of our barangay Sepong Bulaon. Sepong Bulaon gym na ipamamahayag. May pamamahayag na mangyayari. So nainganyo si daddy at sinabi na sige punta tayo. Baka ito na ang ang last natin. Basig mauni last na to nga nga resort. Adto mi dito sa pamamahayag that's the first time kay 13 years old na ko. That's the first time that I feel the religious impact on me. Wala ko'y kalibutan sa akong papa nga nung nabalhin mi sa Baptist Church. Wala po kalibutan nga nung nabalhin mi sa born again. Wala ko'y kudawat. Ang Iglesia ni Cristo ang unang simbahan nga nagkaroon ng impact na ako na mauday ni na dawat, mauday ni na sa Biblia Iglesia ni Cristo. Mauday ni siya. Ang Shekinah wa jud ako nakita sa Biblia. Ang Baptist dili man to simbahan tong Baptist, San Juan Bautista man to. So mao din siya ang Iglesia ni Cristo na sulat gud sa Biblia sa Roma 16 mao to. Pagka na-indoctrinated ang akong mamagpapa for 6 months. That's the duration sa una sa indoctrination, 6 months. Dayon I was automatically kanang kanang kay mamagpapa na ko siya. Automatically ko pagka baptism nila immersion automatically kanang na-appeal ko sa immersion. I was 13 years old. Nadungan. 13 years old ko ato, qualified na ko sa immersion. I see. On the very makaingon ko Brother Veritas, very high spirits gud mi ato as in na makaingon ko kuan kaayo hospitable kaayo ang mga kaigsuonan diya sa Iglesia ni Cristo. Very happy gyud, very warm sila nga naa na po'y bag-ong pamilya nga nabot namo and we feel that emotion nga yes, this is the true church and yes. Finally we had found the church that we had longed for. It is not the Catholic, we said that it's not the Catholic church. It is not the Baptist, it is not the born again church, the Iglesia ni Cristo it is. Gawas nga hospitable kaayo sila, no? Unsa pa kaayo gyud nga ika-istorya nimo nga nakaagni nimo gyud sa maong tinuhuan. Makaingon ko nga ang tinuhuan very very proper as in lahat kami mayroong isang espiritu na we feel like one spirit, no? Hospitable, very proper. Ang pagsasamba is proper as in hiwalay ang babae at lalaki. Ang emotion na ikwan sa ministro namin is very makadani as in the sense ng makadani. Dayon we feel like we are in a perfect institution. Because of the properness, we had felt that we are in a perfect institution. Mas makaingon ta, mas attractive ang usa ka institution nga maayo kanang proper jud. When it comes to discipline unsa imong kaistorya? Ang discipline jud as in dili siya liberal, it's semi-liberal. Ang discipline niya
sa Iglesia ni Cristo is kanang makaingon ta nga naa siya sa mo sa private schools, mo sa private exclusive schools ang una-una nimo nga kanang unsay gistorya sa ministro sundo nimo, as in unsay gistorya sa pandoktrina sundo nimo. Kung giingon dito nga dili mo kaugdugo, dili makipamiesta, dili na mo apil og kanang kon sa Santa Cruz, apil na kanang parada sa Santa Cruz, dili makipagposesyon, dili kanang ana kanang we did not feel any guilt at all because we are very certain that this is the true church. Sa una. You mean, buti may pasabot Igsoon Francis nga, ang Iglesia ni Cristo nga imong napasakupan ni adto, medyo dasig kayo katungod kay maayo pagka tudlo o meaning convinced kaayo ang mga sakop. Yes. Convinced ka in the sense na every word dili gyud matangtang na verse sa Bible. Every conversation sa pastor, every teaching pakalit lang seconds sa iyang private talk, sa iyang kaugalingon ng pumulong bersikulo sa Biblia agad. Dayon yan ang pong kaugalingong pamulong bersikulo na po sa Biblia, as in makaingon ko nga in the first side makaingon ta na this is really Bible based, as in sa laing pagka-istorya Igsoon Francis nga kanang maayo nila pagka tudlo o pagkahatag instruction sa mga sakop. Maayo pagkahatag. Kay sa tinuhoang Katoliko gun nga ko Katoliko mangyung ko mangyung ko nabalhin. Nabantayan nako nga daghang mga Katoliko nga wa kaay gyud makat-on sa ilabang Katoliko diha sa Iglesia ni Cristo nga imong na apila ni adto, naagyo nila ng kanang kinaiyang medyo na kontrolado kay nila ang mga sakop, meaning napahibalo gyud. Pero unsa magyoy naka nindot bang kaayo unta ng tinuhoan na comparing sa tinuhoang Katoliko, pero nga man nga na matud pa nimo nga gamito na to na revert ka sa tinuhoang Katoliko. Pwede ba nimo masugdan na hinay-hinay? Unsa may naka-agree po nimo nga maayo man unta hinumdum mo ko sa nahibaw-an po na akong protestante Igsoon Francis nga sa dihang na convert na sila sa Katoliko, gipangutana sila nga anong na-convert ba mo nga sumala sa inyong saysay maayo man inyong pagka-protestante? Naapod sila ilang gisaysay po unsa hinungdan nga nung nisulod pa sila sa Katoliko nga maayo naman unta dito sa tinuhuan nga ilang gipasukupan sa protestante pa sila. So sa imo pong kabahin nga maayo man dito sa Iglesia ni Cristo kay maayo kila sa disiplina, very order ang ilang pagsimba, pero ngano bang yung ni revert o na nabalik bang yung ka unsa may nakaagni nimo nga nabalik ka sa tinuhuang Katoliko? Na ako'y filosofiya sa una sa akong pakabata na tanang mga maayong butang na ay hinungdan. Tanang mga establishmento nga makaingon ta nindot nga building, dili na siya building sa tinuod kundi di na siya inanang porma sa tinuod kundi balas na siya o kanang semento, mga maot nga mga butang kung nahimo siyang inana. I believe ang nakaingon nga nakaaghat na ko dili pa ko eventually nga mobalhin sa Iglesia Katolika, kung dili nakaaghat na ko is kaning instinct kinaiya sa kalag. Unsay kinaiya sa kalag? Mao ni kinaiya sa kalag, dili mohunong ang kalag. Ang kalag para nako is transparent o tawag anang mo ingon mo lahos-lahos. Kung mulahos-lahos man gani ang kalag like air, mulahos-lahos pud ang akong kaingon kanang reason o mulahos-lahos pud akong mangita gyud ko kanang ingon lutsanan bisag unsa ka proper paningkuana kaning institusyon na. I believe that the instinct of the soul is to search for the truth even how clean it is, even how proper it is. That is the development of the soul. That is the development of my soul. My soul cannot be submitted by any human rule. Ang isip sa tao dili pwedeng kanunay lamang magpaubos sa bisag unsang butang. Mao ni usa ka nakaaghat nako. Tan-aw nako kay sa sobra ka proper, sa sobra ka disiplina, sa sobra ka tinuod as in dili ka makakitag ka ng kuan.
tinuod, hindi ka makitag mo bikil. Nakapamalandong ko sa akong palibot. Ang dahon tinuod na, pero dili na pareha sa kabaw. Ang kabaw tinuod to. Kung tinuod ang iglesia ni Kristo, dili mahimo nga dili po tinuod ang walay ka matuoran. Di po mahimo na walay ka matuoran sa gawas ni ani. Tan-aw na akong kamatuoran nagkalat sa gawas sa mga tan-aw na ako ang kamatuoran sa gawas sa lawas sa kabaw. Kung tinuod man ganyang kabaw nga tinuod man nilang, I know tinuod po tong tanan nga nakapalibot niya na ay kamatuoran ato. So dili ko makaingon nga kanang kwan tan-aw gyud natong kamatuoran. Sa pagtan-aw na ako sa kamatuoran, nagtuo ko nga ang iglesia ni Kristo kamatuoran. Nilahos ko ikan sa iglesia ni Kristo. Ako ipangita ang kamatuoran sa gawas. I know that there are broken pieces of God because everything around the iglesia ni Kristo is God's creation, even the kambing. Igsoon Francis, sa akong sabtan sa imong ipang istorya karon, mura matod pa nimo nga imong nag-search pagkag-ayo nga sa gawas, dili lang sa sulod lang sa Iglesia ni Cristo. So correct me if I'm wrong, no? Siguro sa pag-search nimo sa gawas, naa kay nakatunan nga mo'y nahimong hinungdan nga nagbalik ka sa tinuhang Katoliko. Tinuod. Tinuod? Okay. Tinuod. Mahimo bang isa-isay nimo unsa kaayo ang imong mga nasayran sa gawas sa iglesia nga mo'y nakaagni nimo sa pagbalik sa tinuhuan nga Katoliko o pagka-converter gyud tinuhang Katoliko min tag-converter kay sa imong pagkatoliko ni adto di man klaro, no? Yeah, sige. Sa makayon ko ani nga kung loyal ko sa akong kuan sa akong iglesia, kinahanglan ko makabalo sa istorya ani. Bisag kinsa, kung loyal ko sa akong uyab, kinahanglan makabalo ko ang sa pamilya niya. Makabalo kung giun siya sa pagdako. Para ma 100% ang akong loyalty sa iglesia ni Kristo, kinahanglan 100% pod ang akong knowledge ani. Mao nay akong gikuan, mao nay akong gihuptan sa una. Dili ko mahimo pwede 10% na akong makatunan ani. Gusto ko 100% na ako makatunan ani. Kay nagtulagi ko nga naay mga kamatuoran sa gawas. Dili lang sa iglesia ni Kristo. Sama-sama nga ang imong uyab matod siya nga tao pero naay kamatuoran nga siya gipadako sa iyang mga inahan ngayon ani nga dili sa iyang kaugaling pagbuot. Mao ni siya. Unsa kaayo ang mga nahibaw-an nimo sa gawas nga mo'y nakaagni, no? Ato lang hinahinayo, no? Kaagni nimo sa pagbalik. Hinahinayon na to. Kusog na kayo sa una ang dating daan sa akong panahon. Ang dating daan ni Eliseo Soriano ang pinaka kuha na mo, gravest threat na mo, enemies. Pero wala pa ko'y labot anak nila sa mga seniors na ako. Sa among mga gitawag nga among mga buklod. Buklod ang term sa among mga seniors, sa among mga minyo na mga kuan. Sige na ko madugan ang iglesia ni Manalo gikan na iglesia ni Manalo kana iglesia ni Manalo ganyan. So buwalibad ang akong mga kuan seniors nga tawag og iglesia ni Manalo ang among simbahan. Iglesia ni Cristo Dios dili si Manalo ang kuan. Kana si Manalo. Gitudloan may bahin ana ni Felix Manalo. Pero di pa na ako naibawaan, di pa na ako na-realize na si Manalo o iglesia lahi man di ay nga mga lahi ng mga entities, lahi ng mga kanang bagay. Si Manalo usa ka tawo ang iglesia, mo iglesia. So kung kay lahi sila, naa sila yung mga kuan, naa sila yung mga beginnings. Akong gi-research ang mga kuan ni Manalo, ang mga history ni Felix Manalo. Unang nangutan ako sa akong kuan, sa akong ministro, sa among diakon, mo'y kuan tigdumala sa among purok. Ang diakon na namo. Nangutan ako ana kung kinsa na si Felix Manalo, kinsa na si Felix Manalo. O yang gistorya bahay niya nga siya natawo anis punta sa antaan og siya ang gimusugo. Nakakuha kog positive side. Unsa? Positive side meaning positive nakakuha ako gikan sa
deacon og mga positive nga mga butang by name Manalo. Para ma 100% na kinahanglan akong kuha ng negative sides niya. I see. Gikan sa ubang mga kuan, gikan sa laing sources. Ditan-aw ko atog mga pamphlets nga hinimo sa mga kuan, mga ang dating daan. Kanang tanan ako unsa na si Felix Manalo. Ditan-aw na ako ang mga ang sulat ni Rosita Trillanes. Gisulat na tan-aw na ako ang hinungdan nga siya usa ka rapist ang gitan-aw tanan. Nakakong negative gikan nila. Akong gi-fuse ang positive og negative sides ni Felix Manalo. Akong himong usa ka akong gihabi ang tinuod nga Felix Manalo, positive and negative. Sa ato pa, Igsoon Francis, kining ang dating daan ni Ilusuriano, doon na kay nahibawan sa ilang mga propaganda, sa ilang mga panudlo, nga na-aware ka, unsa gyud ang Iglesia ni Cristo. Sa ang dating daan gyud ang akong kaingon ko, sa dating daan gyud ang pinaka first kuan nako, beginning nako sa kuan sa study. Buot ni mga ipasabot nga dunay nakita sa ang dating daan ni Ilusuriano may tungod sa Iglesia ni Cristo nga nituo ka. Nituo ko. Nya nganong sa Katoliko man ka na nabalik man ka nga unta didto man ka na nakat-on sa ang dating daan. Nganong wala mapug ka mapaingon dito sa ang dating Sa daan? dating daan. Mao nay katangalahan mga kuan. Mao nay katangalahan nganong wala ako mapaingon sa ang dating daan nga ang pinaka first hand na kong mga kuan nasa ang dating daan. Pero ang akong mentality sa una, dili na ko tan-aw na sa lamang kapundok, tan-aw na ko tanan. So nag-study ko sa mga doktrina sa ang dating daan, nag-study ko. Medyo doubtful pa ko sa giingon nga si Kristo Dios ato mga nahuna. Sa naman po may amang mga sukaranan bayan ana. Tan-aw na ako kanang makaingon ko nga ang usa ka nakaaghat na ako og study sa Iglesia Katolika is ako mga amigong mga Katoliko. Ako mga amigong Katoliko muoy nag-invite na ako nga akong ingon nga dili ko niya makita ang Ginoo, dili niya matagnan ang Ginoo kung kanus asya mo action. That is in the library of my of our school. Gitagaan niya ko catechism for the Catholic Church kanyan. Because I am medyo open ako atong panahon na kay nakatong ko sa ang dating daan bayan ani anang mga bikid sa Iglesia ni Cristo. So like ko basa atong catechismo sa Catholic Church. It is English pero nakasabot na yung English ato. Sa di pa kang padayon Igsoon Francis, murag nakuha na nako ang punto ba na kurehe lang ko kung nasayop no nga nga pag kasayod nimo sa ang dating daan doon na sila gipanudlo nga mahitungod sa Iglesia ni Cristo dahil nakita nimo kung sa mga mali no kung sa mga errors sa Iglesia ni Cristo dahil nituo ka hindi akong hunahuna malagmit nga didto gyud ka mobalhin unta sa ang dating daan matud pa nimo dili ka close dili lang kay ang dating daan lang pud open ka gusto ka maminaw pud sa uban Tanan to so doon na kay mga higalang Katoliko nga nag-agni sad nimo nga mutuon ka sa Tinuo ang Katoliko. Yes. So siguro murag nahuna-huna na nako nga imong gitandi dayon. Ang imong nakatunan po dito sa ang dating daan ug sa pagtulunan pod nga na imong nakatunan base sa pag-agni nimo sa mga Katoliko nga mutuon po ka sa Tinuo ang Katoliko. So siguro natimbang-timbang nimo no. So padayon sa ato imong kinang gisgutan dayon hisguti lang po dayon unsa man po'y hinungdan nga wala gyud ka no kanang particular reason ba nga wa pug ka mahipunta gyud dito sa ang dating daan kay nibalik magyud ka diri no na revert magyud ka sa or convert no sa Tinuo ang Katoliko. Siguro sa usa sa mga rason nga doubtful gyapon ko sa ang dating daan kay ang giingon ni Eliseo Soriano nga daghang Dios wala siguro kay sa Iglesia Cristo nakuha na kaimin na foundation na kaimin as in nakuha na kaimin na estatwa na kaimin sa pagtunga usara ang Dios. Pag-abot sa natin daan daghan ang Dios, daghan ang Dios. Ang daghan ang Dios. Para nila di lang kay si
ang Dios Ama ang Dios o ang Dios Anak ang Dios daghan gin Dios. So usa na bali sa reason nga wala ka moadto sa dating daan kay Oo, di sana ko siya. nimo ako na pagtuo ng daghang Dios kay usa ra man gyud po Dios malas gitulos balang kasulatan na nakaligtaan ako nalimtan ako pangutanan ni Mason Francis nga mohatag kag example pod ba nga imong nakatunan dito sa ang dating daan mahitungod sa Iglesia ni Cristo nga imong gitimbang-timbang nga correct ang ingnon talang gipanudlo nila. Oo. Unsa pananglit ang nahibaw-an nimo sa ang dating daan nga naghisgot sa Iglesia ni Cristo nga nakaingon ka, uy, sakto ilang point of view. Nga sayop ang na-error ang Iglesia. Siya Kristo. Mao nay kanang usa sa akong kuan i-share nga nakatunan na ako. Ug kanay gituan pud ni sa Iglesia Katolika. Mao ang gitaw na ang laing pastor sa Juan 10 bersikulo Sige, palihog. na dire. Juan 10 bersikulo 16. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Kanang usa ka pastor o usa ka magbalantay. Para namang maiglesia ni Cristo sa una kanang ang usa ka magbalantay mao ni si Felix Manalo. Mao ba? Kaya ang nag-istorya diyan ay si Kristo. So kung si Kristo ang buti pasabot himself, buti ni ipasabot na siya ang magbalantay, edi ni istorya unta siya nga og mahimo silang usa na lamang kapanon ug ako ang usa ka magbalantay. Pero ang giingon diari ubos sa usa ka magbalantay. So third person siya. So para namo sa Iglesia ni Cristo kani ubos sa sa usa ka magbalantay si Felix Mananol ni. Nakakatuan ko sa dating daan og dili ni siya contradicting po sa papanudo sa Iglesia Katolika nga si Kristo pwede dahil makagamit og third person nga mga pamulong pero siya ra gihapon to. Mao di ay. One example is na address sa Revelation. May na example kay mangutana man gyud sila. Unsa may example? Example mga kaisunan mao na example sa makaingon ta nga naay posibilidad sa Biblia nga si Kristo maghisgot usa ka third person pero siya ra di ito. So sige. Example na to ani sa gipadayag 2 bersikulo 28 o 28. Ihatag ko usab kanila ang kabugason. Sa Bibliang English, and I will give to them the morning star. Kinsa tong kabugason? Si Kristo ang istorya ani kay naadiri sa muatas ta sa bersikulo 18 ingon nga isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Tiatira mao kini ang giingon sa anak sa Dios. So si Kristo ang istorya ani. Sa conclusion sa iyang istorya ingon siya nga ihatag ko usab kanila ang kabugason. Sa English, I will give to them the morning star. So the morning star third person to. Ito siya third person to. So mahimo nga dili to si Kristo kay si Kristo pa naghatag og morning star. Pero unsa giingon sa Biblia si Kristo to. Si Kristo to sa giingon sa Biblia na sa gipadayag 22 bersikulo 16. Ako si Jesus nagsugo sa akong anghel pagpadayag ni ining mabutanga ngadto sa kaiglesiyahanan. Kaliwat ako ni David ug ako ang mahayag nga kabugason. O si Kristo tong kabugason katong morning star. Pero nanay possibility sa Biblia nga maghisgot si Kristo og third person, pwede siya to. Pero yang lang gihisgot og lain. Nahinumdum ko sa usa ka pari nga naghimog pakigpulong ba Igsoon Francis nga naghisgot siya sa iyang kaugalingon pero wala niya gamita ang ako. Siya iyang gigamit. Pwede bitaw nang ingon ana. Pwede bitaw nang inana. So mao na imong nahibaw-an sa ang dating daan nga eksplanasyon nga parehas ra pud sa Katoliko ni anang puntuha nga imong gituhuan nga na-konklusyonan nimo nga namali ni adtong puntuha ang Iglesia ni Cristo. Namali ang puntuha ang Iglesia ni Cristo. Dayon wa pud ka madayon pagbalhin sa ang dating daan kay naapoy nakita nimo didto nga di po nimo madawat kanang pagtulunan nga daghang Dios. O kanang pagtulunan ang pagtulunan sa duha ka pundok nga akong nagian sa Iglesia ni Cristo o sa ang dating daan na neutralize sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Easy. Sa Iglesia ni Cristo usa lamang ka Dios. Sa ang dating daan daghang Dios. Sa Iglesia Katolika tulo ka persona
Pero usa ka Dios. Na-neutralize siya as in makaingon ta nga. Diani ko kung sa medtech pa na. Diani ko sa formula nga kuan, pwede akong ma-neutralize ang germs. Dili ko dito sa masobraan, dili ko dito sa magkulang. So buti may pasabot nga sa iglesia dunay apan. Hindi, Oo, apan. dunay kulang, dunay lacking. Dayon dito pod sa kuan na aghapon. Pero sobra pod. So, daghan na po kayong Dios ang kuan nila. Oo. Ang ilang katarungan. Nisimang, nga po yun, nisimang. Nisimang pod mo. Sa Katoliko, magkaingong ka nga natakdo yun, Nauntop yun. At nga naman, ipalihog ko nog saysay sa atong mga higala, mga suking tigpaminaw. Anong nakaingong kag nitakdo yun? Nga wala na sobra, wala mutipas, wala makulangi. Nga kadi. Nagtuo ang mga iglesia na Kristo nga ang unang simbahan apostasya o nawala sa unang siglo. Nagtuo ang dating daan pod nga ang nawala ang iglesia sa unang siglo. Natuo pero wala sila mo nga iglesia katolika mao ang unang simbahan. So naay kuana na contradictory na. Sinang duha. Nakita na ko sa Iglesia Katolika ang kamatuoron nga kanang kani. Ang Iglesia Katolika makasaksi sa kagalingon nga siya kung tinod ang giingon sa ang datingaan na wala nawala ang Iglesia sa unang siglo. Ang Iglesia Katolika to. Kung tinod pud ang giingon sa kung tinod pud ang giingon sa Iglesia ni Cristo nga nawala ang unang simbahan, ang unang iglesia. Iglesia Katolika ra gapon unang simbahan. Og pangutan-on ako sila unsa ang tinod nga simbahan, ang Iglesia ni Cristo, unang iglesia. Mustura gud sila unang iglesia, pero nawala. Pero ang pangutan na unsa ang tinuod nga simbahan. Muamin sila Iglesia Katolika ang unang simbahan. Pero ang akong rason, unsa na lang kung wala gay nawala. Iglesia Katolika gid tinuod. Maayo gyud na nga matikdan nimo Igsoon Francis. Tinuod no kay ako mismo nakabasa pod sa pasugo no nga wala nila supakang katong unang iglesia. Ang Katolika sa sinugdanan mao gyud ang Iglesia ni Cristo. Pero natalikod lang. Unya imong gi-connect po dito sa ang dating daan nga wala. Dili man pud ka establish ang dating daan nga sila na kay uwahi raman sila. Di nila amin ng Iglesia Katolika gyud na. So naay gitudlo ang ang dating daan nga correct pero dili sila kaangkon nga sila na. Okay, dili man sila tong giingon pod sa Iglesia ni Cristo nga sa sinugdanan pangmatud nga iglesia. Mao ning Katoliko ni adto pero nawala lang kay na matud palagi nila nga naapostata. Ni talikod. Sige, padayon Igsoon sa imong pag-eksplikar ana. Dayon ang usa sa mga naka-confirm na ako sa pag-convert sa simbahang Katoliko. Di lang kay kani ang usa ka makaingon neutral ground. Makaingon ko nga kung sa kabisera sa Manila na ay gubot o sa Mindanao na ay gubot, gusto ko dito lang sa neutral ground nga pwede kong makabalay sa ako. So akong nataas-taas ang Iglesia Katolika sa ako nga priority. Usa sa mga nakaaghat na ako is kaning kamatuoron nga ang Biblia isa libro sinulat. Nagsulat ko sa usa ka papel, akong akong isulat. Nagsulat ko bahin sa akong belief sa Iglesia ni Cristo sa ang dating daan. Ug nakaingon ko akong gitapot sa duha. Nakita na ako, gibasa na akong magisulat na ako. Pagkaingon ko, pwede naman ako tuuhan, kay gisulat man ako ni siya. Pero naay ka matuuran nga kung pwede ko dili mo sulat kanang kuan, naragyapon ang naghimo sa papel, naragyapon naghimo sa ballpen, naragyapon ang kamatuuran nga pwedeng walay nakaimbento sa papel o ballpen. Pwedeng wala na imbento. Nahigapon kamatuoran na. Mao nang gipangita na akong history sa duha. So ako gipangita ang history sa mga dictionary, sa mga sa mga encyclopedia, unsa ang pinakaunang iglesia. Mukuan jud ko sa unang iglesia. Kanang tan-aw na ko
unsa ko tong gisgutan nga unang iglesia sa iglesia ni Cristo kung tinuod ba tong iglesia katolika. O tanaw na ko tong unang iglesia sa ang dating daan kung mahaom ba sa ilaha ang iglesia sa Dios ni Cristo Jesus. Wala gyud pod mahaom sa ilaha pod. Kay dili man mo angkon ang iglesia ni Cristo nga sila ang unang iglesia. Iglesia katolika man gyud nga ni talikod. Dili ko pwedeng mo talikod ang iglesia ni Cristo. Pero lagi ang unang iglesia ang tinuod ang akong kuan. Unang iglesia, unsa unang iglesia? Kung dili silang unang iglesia, dili gyud sila ang gitugod ni Cristo. Kung dili sila mo angkon nga sila na. Ana ba? So ang sa dating daan pod mubalibad po sa nga nawalang unang iglesia. Ang ilang basyan pod ako tong sinulat. Ang ilaha is kanang kung sa'y nakita sa Biblia nga ngalan mo na siya tinuod. Pero nakarealize ko nga pwedeng bisag usang sinulat bisag kaning announcement pwede na ko natuuhan. Pero nagyapay ka matuoron nga pwedeng wala ng announcement ana. Pwedeng laing announcement ang gihatag matuuhan na gihapon nako. Bisag unsang announcement bisag unsang sinulat matuuhan na gyapon. Ang akong tan-awon gyud ang history. Ang history sa tinuod ng iglesia. Hindot no kaayo kay ni santop sa kungunahon na ron igsoon Francis nga pagtudlo sa iglesia ni Cristo nga dili sila supak ng katong unang iglesia moto ang iglesia katolika sinugdanan. Nya wala nimo sila tuhui o ingon ta lang ni biya kanila tungod kay although correct ilang giingon nga katolika to pero nanudlo man sila nga wala magpadayon o natalikod nya na-convince mo po ka ni dito sa dating daan nga di gyud mahitabong mo talikod. Unya correct man tong sa ang dating daan niya nga punto pero di po ka mutuo nila kay di man po sila makaangkon nga sila na. Kanang they are witnessing only in one church. Bisan og kung akong tungaon, kung akong kuwaon ng giingon sa iglesia ng Cristo nga nitalikod ang iglesia o kung akong kuwaon ang giingon sa ang dating daan nga sila ang tinuod nga iglesia, kung akong ipabilin lang nga wala ni talikod ang iglesia, ang unang iglesia wala nang talikod o akong kuwaon ang iglesia ni Cristo nga ang unang iglesia ang katolika kung ako na itapot na neutralize ang iglesia katolika gyud ang matuod nga iglesia. Kay sa usa ka establishment there can be errors and only to murag sa algebra to find the answer, to find the final solution, you must get all the denominators. Murag maumao na sa katong protestante ba igsoon Francis ba nga bisan wala niya daota ang iyang pagka-protestante ni adto kay na-convert man to sa katoliko kay maayo kay nagdako siyang gitudloan sa ni Kristo sa protestantismo. Pero gipangutana siya, ano ni balhin pa mangyud ka nga maayo naman tong imong pagka-protestante? Ingon siya nga, kay naa ko no ang fullness of the truth sa tinuo ang katoliko. Murag mo haom ba sa imo pong gisaysay nga ang kulang dito naa sa tinuo ang katoliko. Ang kulang pud speakers dito naa po sa tinuo ang katoliko. So naa ang fullness. So karon igsoon Francis mo daghan maning mga pagtulon-an yun nga common ang dating daan o ang iglesia ni Cristo. For example, larawan. Gi-atake sa iglesia ni Cristo ang mga larawan sa Katoliko. Kay Diyos ko no, then giyukbuan pod niya. Di man yukbuan ng mga binuhat ug kamot kay ang Diyos raman yun may yukbuan, no? Then sa ang dating daan maupod. Nagiunsa nimo na pagresolba. No, giunsa nimo na nga Katoliko naman karon saon nimo na pag-eksplikar nga ang mga Katoliko matud pa nila nagsimbag mga Diyos nagpatunog mga idolos. Kay lagi kay magkuha ako mga bits of truth gikan sa laing-laing mga pundok. Kuhaon po na ako ang bits of truth nga gawas sa Biblia. Gawas sa Biblia. Kay usay ang Biblia mo story. I will say this, no. I do not believe in the Bible. For we cannot let the Bible speak for himself. Dili na tumabutang ang Bible diya sa diya sa ambo og musturya sa sayong kagalingon. Kaya kinahanglan nanay katabang sa usa ka common sense para matuhan nato ni. Kay common sense. So bayan sa larawan kay common man sila mga pagtuo nga kanang larawan na common iglesia ni Cristo ang ang kuan o ang dating daan ana. Kay nigawas kay na open naman gyud kaayo ang akong kuan ang akong point of view.
ay kuan nikuha kog mga thoughts gikan sa gawas sa Biblia. Palitan kaning mga larawan nato nga dugay na akong gidak-an kaning mga larawan na ako sa baby pa kuan na. Kung akong ileta to pasabot tong nasa Exodo 20. Motakto gyud ato. Image likeness of anything in that one. So papareho gituhan ang Iglesia ni Cristo og ang dating daan. So kung motakdo ato ang katong estatwa ni Felix Manalo sa Juan sa Central sayop dakong sayop kung nakapili Iglesia ni Cristo dakong sa takdo naman dito. Kung literahon. Oo. Ang mga kuan, ang mga imahe ni Daniel Rason ug ni kuan ni Eliseo Soriano sa ilang mga coordinating center. Takdo naman po dito. Namoy imahe natakdo sila. So kuaon na ko Iglesia Katolika Balarawan be. Kuaon na ko. Kuaon na ko. Buti may pasabot Igsoon Francis nga kung sakto ang ilang pagliteral sabot sa Exodo 20 mo na no kanang dili kapag buhat larawan bisan unsa bisag unsa nga dagway ba nga tuwa sa langit sa ubos sa yuta Mo-conflict sa kung insakto gyud untop ilang pagsabot naigo ra pod sila naaman pod sila yung mga larawan naigo sila so dili na ko gusto nga basehan ang larawan ang gusto na kong basehan ang pagtagad sa larawan nila ang pagtagad sa tao sa larawan ug ang description sa mga larawan nila so palitan ang description sa Iglesia ni Cristo sa ilang larawan is dili Diyos o dili jud mohom sa Biblia na o ang description sa mga taga-iglesia ng Diyos, ang dating daan nga ilang mga larawan ni Soriano is dili Diyos. Dili gid mahom sa Biblia. Tanaw na kung description sa Iglesia Katolika kung Diyos ba na sila. Gusto diyan na ako. Nautan jud sa mga Katoliko ato nga. Diyos ba na inyong mga larawan na. Kuan mo gyud. Dili man gyud mo amko ng Katoliko ang mga iglesia, ang mga taga-iglesia Katolika nga Diyos ang mga larawan. Ang akong nasabtan si mong gisaysay Igsoon Francis ang Iglesia ni Cristo o ang dating daan wingon sila nga naami larawan mga picture pero wala man namo yukbo wala man namo simbaha okay ra ang naay larawan pero diha agud sa tinho ang Katoliko ang mga larawan diha giyukbuan man gisimba man mao na nga naigo gyud kuno ang Iglesia Katolika niya nang giingon diha sa Ginoo sa Dios sa Exodo 20 nga ayaw kamo paghimog larawan ayaw ninyo yukbo kay siya lamang lagi kuno ang Dios unsa man nimo na pag react sa nimo pagtubag na karon nga Katoliko na ka kanang akong gi-apply ang the truth and everything that is relative palitan alanglitan nakadungo ang usa ka kapatid nako sa Iglesia ni Cristo nahulog ang iyang panyo sa atubangan sa estatwa ni Manalo iyang gitong gipunit din nakayukbo gyud siya kay gipunit niya naay nakita niya usa ka igsuon yun siya iyo nang usa ka igsuon unsa man nagsimba man kaanang kuan ka Manalo nagsimba man kaanang larawan ug nakarason ang kapatid nga Dili man nagpunit ra gud ko. What is you are judging me in appearances. You are judging me in appearances. No. Pwedeng kita tanan makayukbo sa larawan nga wala tay ka ng pagtagal sa larawan o wala tay ka ng gikan mo sa Biblia sa Juan 7 versikulo 24 nga mao ni usa ka basihanan nako sa mga Katoliko sa una. Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. So nakakita ako sa Juan, nakakita ako sa mga Katoliko na nagyukbo-yukbo sa larawan, nakaampo sa ilang mga larawan. Ingon ang Biblia nga ayaw nga kamo paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas. Makasala ko musturya ko nila Diyos na inyong giyukbuan. Nakita raman ako. Pangutan-on gid ako sila. Para sa matarong nga kwan sa gingon dire. Matarong nga paghukom. Para sa matarong nga paghukom pinasubay sa husnong sukdanan. I will get the positive and the negative side. I will get the 100% reason, the 100% truth. Mao na akong gikuha sa Iglesia Katolika. So, bali brother o Igsoon Francis, ingon nani nga. Ang pag-ingon nila nga okay man ang larawan kay naaman pud sila basta dili lang yukboan kaya ang ilang pagtugog yukbo gihimo ng Dios
idolatry na. Pero imong gihatag example nga pananglit katong usa ka iglesia ni Kristo, nakaluhod siya atubangan sa, for example, ministro ba or larawan ba, ribulto ba ka ni Igsoon Manalo o Brother Manalo, nakaluhod siya sa atubangan, pero niingon nga, moingon nga, uy, nagyukbo man ka atubangan sa kuan, ribulto ni Brother Manalo. Nakasala ka, di ni nangatarungan tong nakuan, no? Wa man ako kuan siya, wa man ako katong pagluhod nako o na nakayukbo katubangan, di man ako huna-huna nga Dios tong ako tong gialagaran, ingon nga Dios tong ribulto ni Manalo. Na ay reason. Ingon ana ba nga. Sa to pa ingon ka nga dili day hukman ang tao base sa imong makita. Susihon gud nimo og unsay gibuot ipasabot ni anang kanong nakayukbo. Nakaron sa Iglesia Katolika Igsoon Francis, unsa man imong nahibawan kana ding pagluhod-luhod sa mga Katoliko karon tubangan sa larawan. So anong nakaingon man ka nga dili na sa sayop? Nakaingon ko nga dili na sa sayop in the sense nga para ang mga naa sa larawan ng akong focus wala pod sa pagyukbo niya, kay mahimo lagi masayop ang magyukbo. Mahimo nga makiha mapreso dahil itong Iglesia ni Cristo sa sukaranan sa balaod sa Iglesia ni Cristo nga nagyukbo siya. Bahalag unsa pa iyang rason, basta mao tay pagpanundo sa Iglesia ni Cristo nga ayaw yukbo kung nakayukbo ka bahalag unsay rason nimo, pwede kang kiyaon nila nga idolatria. Pero ang akong focus lagi naa sa mga larawan na wala na sa pagyukbo. Tanawon ako kung larawan Diyos ba. Siyempre kung muyukbo ko nimo, sir, ka napalitan, ikaw maestro ka, yukbo kog maestro, sayop nang magyukbo maestro, ipalit ako doktor ka. Dili sayop magyukbo doktor kay ang balaod, sayop ang pagyukbo maestro. Pero kung doktor ka, yukbo unti ka, edi wala. Kung gihapon ko sa balaod ka nang gawas sa gihapon ko ka nakayuk, nakakuan man ko kuan doktor. Dili man ko nang akong gitan-awang kuan ang rason sa Katoliko. Kung mga larawan sa Katoliko, Diyos ba. Edi gitan-aw nako sa Biblia. Kay ang balaod sa ang dating daan, ang Biblia naman kung noong mukuhan mo answer. Ingon ang dating daan. So, ang gitan-aw sa 1 Corinto Kapitulo 8, versikulo 5 o 4. Maulay na ka na yun. Busa may tungod sa pagkaon sa kalanon nagihalad nga do sa mga Diyos, nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. I see. So, di man daay pwede makuan categorized ang kuan ang mga larawan sa Iglesia ni Cristo sa mga Diyos kay ang Biblia na nagpamatuod nga iso nga dili tinuod ang girepresenta sa mga Diyos. So bahalag larawan siya di man tanang larawan Diyos. Ingon po sa Biblia nga ang Diyos kanang nagrepresentar sa butang nga di tinuod katong mga larawan sa Iglesia Katolika kung matinuod man to girepresentar ato mga tawo man gyud to. Sa ato pa Igsoon Francis, ang akusasyon nila nga ang mga larawan sa Katoliko Diyos nasayop sila. Namali sila kay ang Iglesia Katolika wala man magtudlo nga ang larawan Dios. Yes. And that is the reason na nakasara sila sa giingon sa Juan 7:24 nga they are judging to the appearances. Okay. Nag-akusar sila nga Dios ang larawan nga gi-explain man diha nga ang Dios nagrepresentar sa butang dili tinuod. Sama anang hinumdum ko namin doktor. Kay dili tinuod doktor. Polis kay dili tinuod polis. Ang Dios pod giilan nimong Dios nya dili tinuod Dios. Kung moakusar sila nga ang larawan sa Katoliko Dios, sa ato pa ang Iglesia Katolika nagtudlo nga ang larawan Dios, pero wa man magtudlo ang Iglesia Katolika nga ang larawan Dios. Mao na nga dili Dios. Ug wala pa matudlo ang Iglesia Katolika nga simbahan yung larawan. O wala pa magtudlo ang Iglesia Katolika nga atong mga larawan wala girepresentahan to. Bisag karnero nga mga larawan nato di sa kuan sa simbahan na girepresentar to si Kristo to. Kanang figurative din nga giingon sa Biblia kanang karnero siya sa Dios o kanang sa tawana kordero ng Dios, di ba? So makaingon ko nga dili ko tan-awon ako every pieces of truth sa usa ka butang. Dili ko gusto nga sa akong pagka-Iglesia ng Cristo mo dawat lang ko sa 10% sa ihatag nako. I don't want to be spoon-fed. In order for me to grow strong, I want to feed myself. I see. Ato niya silang imbitahan. Igsoon Francis, nagplano ko kung makalugar ka na ate part 2 ani nga buwan sa sunod Domingo kay daghan patang wala may isguti kay daghan man yung pagtulunan sa Iglesia Katolika nga ilang gipang atake ni adto din karon
sa akong una-huna hibalo nagkagun sa pitubag manamay ni mag-sharing ta dire sa tung tulumanon parang daghag makatunan jud atong mga suking ti paminaw. Kining issue bitaw may tungod sa larawan ni Igsoon Francis no. Wa man gud nila masayri ba nga sa Biblia mismo dunay pagluhod o pagyukbo nga dili pagpakadiyos. Tinuod na. Pagtahod lang no. Tahod lang. Sama nga si Pablo ug si Silas kiyukbuan atong tinugyanan sa karsel. Di man to sala kay pagtahod raman no. Tahod lang. Ato niya silang imbitahan ng Igsoon Francis nga kung magtema na gyud ta detalye sa larawan atong ipangsaysay ang mga teksto nga dili tanang pagyukbo at tubangan sa larawan pagpakadiyos. Okay, Igsoon Francis nalaman tay mga 5 minutos no. Okay, actually tingala siguro ang uban nilapas mo tagalaw na. Syempre kay wa man gud ta maka-start dayon no. Og 12 no. Nihangyo ta dito speakers nga ni lapas mo putong unang tulumanon mo nang lapas puta no. So mga kuan yun mo ondang mga 1:10 5 minutos na lang. So kining nabilin nga pila ka minutos Igsoon Francis mahimo ba bisag mga kuan pila ka punto nimo nga but nimong isaysay no sa imong pagkakatoliko na ron alang sa atong mga suking tigpaminaw kung sa but nimong ipadayag ngadto kanila. Ayaw basula mga igsoon kung maprotestante ang doktrina sa inyong simbahan kung kani mahisupak kani sa kinaiya sa atong makalag. Kung ang atong makalag mangita gayod, mulusot gayod sa bisag uno sang butang, pasagdi kining mulusot mga ikaisuunan kay mauni kinaiya sa kalag. Dili wala kini bukog ug unod. Mo kinahanglan kani mulusot gayod. Pagpangandoy gayod nga mangita sa kamatuoran. Kaya ako mismo nangita sa kamatuoran, akong gitan-aw ang 100%. Akong susi ang 100% ang kinatibok ang kamatuoran maonang nakahimo sa ako ang universal o katoliko. Okay, dengan salamat Igsoon Francis sinaot nga ang imong testimonyo karon ipagpaambit sa atong mga hikala no, mga suking tigpaminaw ilagyong nasabtan pag-aayo no o mahimong step ba o ang ba sa ilang pag-open mind ba matag usa nilang mo ilang i-reconsidera ba ang Iglesia Katolika nga kanhi close-minded sila karon mo hinahinay sila abre bud pasabot nga sulayan nila no og paminaw kini ba atong tulumanon o musulay sila og hago gyud no pagtuon sa tinuoang Katoliko na amante mga basahon no gani Igsoon Francis sa kung nahibaw-an na amang kay gi-organize diya sa internet nga grupo palihog bang iimbitahan po nimo sila ana mga kabatan-unan o bisag kinsa nga naay Friendster natay mga Friendster group nga gitawag nato 100% Katolikong Pinoy. So inspired na po na sa 100% nga akong kuan filosofiya sa kinabuhi, 100% truth. So kung na may mga Friendster, i-type lang ninyo ang sa groups, i-search niyo ang 100% Katolikong Pinoy o 100% nga 100% sign Katolikong Pinoy o maunay ka ng field nato sa atong pangutana sa pagtudo sa kamatuoran sa Iglesia Katolika o ako ang inyong Kuya Francis ang mahimong moderator ninyo anang grupuha. Sige. Okay, salamat Igsoon Francis no. Og dugang pahibalo pod no mga higala sa ato nang naandan ang atong website po no, website ni Veritas ang veritas899.weebly.com o veritas899.webs.com no. Gihangyo pud mo nako no nga mopadayon jud pag sulod-sulod pud ana nga website kay ang atong mga nangaging programa ato man pong gi-upload diha no gani no kami ni Igsoon Francis friend pud mi sa Friendster no dali ra ninyo makita ang mga Friendster kay naa mga link diha sa akong website na ako'y link sa akong Friendster then pwede niyo pangitaon po dito sa akong mga friends ang Igsoon Francis no. So kung di mo ka sure po sa spelling baka sa atong website no ang atong cellphone number ay nyo kalimti no 0918549765 atong usbon 0918549765 para ma-text dayon nato ninyo pod ang correct spelling sa atong website dayon pwede gani pod sa asa diya sa internet ta magka-chat ba no daghang mga paagi sa ato magka-communicate para gyud makatuon og ayo sharing aning may labot na itong pagtuo. So, pikin naman itong oras Igsoon Francis, mga higala, mga suking tigpaminaw,
hangtod na lang no sunod Domingo pohon ako gyap mong kay imbitahon Igsoon Francisco Sige, wapat ta mahuman ni kanang- haning nga portion. Sige. So kining inyong mga higala no sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shelbert Donduyano Senior alias Veritas ug si Brother Francis Gonzales. hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. RMN, 56 years. Sa responsableng paghatid ng balita. RMN, 56 years. Sa responsableng pagbibigay ng komentaryo. RMN, 56 years. Sa responsableng pag-alay ng serbisyo publiko. Ito ang himpilan ng responsableng mamamahayag ngayon. Mamamahayag ngayon. Mga local doctors at health officials. Sir, ano po ang nangyayari sa inyong mga pwersa? RMN, 56 years nakasama sa araw-araw ng sambayanan. Pagkatitinag ang RMN sa mga nangyayari dahil patuloy po itong bagay na ito ang makapaglaylo sa mga ginagawa ng Radio Mindanao Network sa paghahatid po ng totoong balita sa inyong Ito ang serbisyong tatak RMN.